Gitawag man ni siya og the doubting Thomas, or ang madudahon, ang nagduha-duha nga Tomas. Pero para nako, si Tomas nagpuyo sa kamatuoran. Ang unang kamatuoran nga naa niya maong nahigugma gid siya ni Hesus. Lingiyay mong tupad na nahigugma jud ka ni Hesus. Kay ang uban manggod nato kasagaran manggani tingali nahigugma ta sa ihatag ni Hesus, pero wa ta mahigugma niya mismo sa iyang ihatag. Mao bitaw to mga tao sigig sunod niya, siging sunod, daghan kaayo, libuan ka mga tao, pero ang ilang gipangayo nga maayo sila sa ilang sakit, mapapahawa ang mga yawa, makakita silag milagro. Mo'y ilang gisunod-sunod ni Hesus, pero nga nahigugma sila ni Hesus mismo, wa. Muna'y kuwang kayo nila. Si Tomas, nahigugma ni Hesus. Ang naa siyang hunahuna nga si Hesus namatay. Naguol siya. Gani, wa siya katipon sa iyang mga kauban, basigasigi pa siya tug hilak tingali, tungod siyang kaguol. Yamoto nga pagpakita ni Hesus, wa siya didto. Pag ingon nila nga nabanhaw si Hesus, wa dayon siya malipay. Ngano man, naapa man niya ang kaguol nga namatay si Hesus, o ang iyang bugtong makalipay niya nga iyang makita si Hesus nga buhi. Nilingian sa imong tupad, ing na nangita ka nga mabuhi si Hesus. Nangita jud ka nga mabuhi si Hesus. Nya sa dihang nakita na niya nga si Hesus nabuhi, tinuod gyud ay iyag yung nahikap ang katong mga uwat. Di pa kay to uwat kay bag-o pa man ang samad ni Hesus diya sa iyang kamot o sa iyang kilid. Iya dayong giproklamar, Ginoo ko og Dios ko. Muna dinhi sa Santos nga misa, naigo na tas giingon ni Hesus, bulahan katong wa makakita apan mituo. Ang bayhon sa bino o sa pan nga atong konsagrahan dinhi sa misa, ang pagtuo nato mao'y nakapahimo anang lawas og dugo ni Kristo, nya inigdawat nato ana moingon dayon tag amen. Mayon ta iniguli sa ato magsige na tag sangyaw ana. Kana bang inigdawat nimo ingon nimong amen, imong gikaon, isangyaw dayon. Og mao na nay ikaduha nga kamatuoran nga gipuy-an ni Tomas. Unsa man? Iya gyong pakamatyan ang pagsangyaw ni Hesus. Dili siya mahadlok, musangyaw tungod kay nahigugma siya ni Hesus. Lain na sang lingi sa imong tupad, ing naandam na kang magpakamatay para sa imong kauban sa balay. Kana bang imong kauban sa balay andam na nimong pakamatyan o imong patyon sa konsumisyon? Ambot, daghan-daghan man gid mo dinhing murag mga bana og naong, kinsa mang banaha dinhi nga sugod karon andam na gid mong magpakamatay para sa inyong asawa, ta sa kamot. At least na ay mga duha ka buok ni isa. Unya, kamong duha ka buok nga ni isa, congratulations, pero andam na ba mo nga di na gyud mo masuko sa inyong asawa gikan karon? Din agid mo magyaw-yaw bisan pa og yaw-yawan mo, ha? Oh, bahala na mo diya. Masuko pagani mo, awa, bakakon mo. Bakakon. Permanentiha gyud ang gugma. Nya mas daghan man ron ang mga asawag naong dinhi. Kinsa man ninyong mga asawaha nga gikan gyud karon, magpakamatay na gyud mo para sa inyong bana, ta sa kamot. Wa gyud bisag usa.
Kani mga asawa ba, kamo gitingali mo imo patay sa bana. No, arang-arang pang bana ganyan, dunay duha. Asawa, wa gyud sa usa. Nagtuo dahil mo di na maklaro inyong mga naong. Tuo mo kung dalaga na inyong mga naong. Oh, klaro anang naong ninyo. Minyo mamugnaong. Na, in general, ang pangutana ka nato karon sama ni Tomas, sa dihang nakakita siya Ginoo, kita gasige na tagbalik-balik o kakita Ginoo, gikaon pag ginatong Ginoo, andam na bakatang magpakamatay para sa Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga gideklarar gyud sa sulat ni San Pablo nga niingon siya, busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o sa mga propeta o sa bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Pasabot, kita dili naman kita mga Hudiyo, wa na kita kakita sa tinuod nga Kristo, gani sa nahitabo dito sa Jerusalem, pilar ka kabuk nato nakita sa maong lugar, kanang gitawag nilag Hulilan, pero kaligon sa tong pagtuo dinhi. Hinaot unta nga dili lang ni pakita ba sa external, sama aning atong pista sa Santo Niño, Misa di Gallo, pista sa unsa pa na dihang birhen, mga birhen nga pista, Piña Francia, pista sa mga Fatima, Rigla, Birhis Guadalupe, porting daghana ginato mag-celebrate ani. Pero pila ka kabuk ana ang nag-celebrate karon nga andam magpakamatay. Kana bang di gyud masuko ba magsigirag higugma nya ang usagyos mga nindot kayong gipaabot sa Ginoo nato, kanang andam tang magpakamatay aron buhaton sundon ang kamatuoran. Kabantay mo nga naatay kabugat nga bation basta magpakaaron ingnon ta. Kabantay mo ana, kamong mga asawa, bana, mga anak, kung mamakak na gani mo, kung sa may bation ninyo, bugat. Oh, gilingiyay mong tupad, ing na, wa ka kapamakak rong buwana. Tulo pa man giron kaadlaw ang Hulyo. Aw pa man mohuman ay katulo kaadlaw. Karon lang buwana ba? Sugod atong Lunes, wa ka kapamakak. Oh, congratulations. Nya i-check ko no tong buwan sa Hunyo. Buwan sa Hunyo, wa ka kapamakak. Ana. Karon daghang itang matanaw sa social media, mga gisulti sa mga tao diha social media. Kasagaran gid diha galabi gyud ang bakak. Kana bang dili kay tinuod. Oh, kana dayang mga magpagwapa-gwapa diha, gi-craft naman lang ng ilang naong, di na magina mo itinuod nilang naong, di ba? Niya kana sa magsigig sulti diha nga labi na ng mga pautang nga mao kunoy makasulbad sa imong problema na testingi musamot yo kadaghan imong problema naay daghan diha napadihay magsigi og display anang ilang mga lawas nindot sa doon tanawon, pero imo ginang tanawog sige, patay ka diya, labi nagbana ka, impas ka. Anam sa mga laki, display sa ilang lawas, tanaw sa mga babae, sige, tanaw, patay dyan ka diya. Ito kag makalingaw na nimo. Apil ra ba sa kong tanaw na? Patay sang pare. Basta magpadata na diha. Kay daghan kay dihang dili tinuod ba. Unsa man kay kamatuoran? Ang kamatuoran mao gyud ang
makapawagtang sa atong gitawag og kabugat. Muna ingos Kristo ang kamatuoran, maghatag gid natog kagawasan. Muna nga niingon si Kristo, kung dili mo mahisama sa gagmayng bata, dili gyud mo makasulod sa gingharian sa langit. Muna ang bata nga gamay kana mga 2 years old, 3 years old, abot na gani mga 6 years old, wa pa gina sila stress, dili na sila mabugatan, kay ngano man ila manggong ipakita dayon ang kamatuoran, dili nila tagu-taguan ba, di sila magpakaron ingnon. Aniyo na to pag-check ang atong kaugalingon. Sama sad pananglit, kung mag-away mo sa imong asawa, unsa may kamatuoran, kinasal mo o dili? O kinasal, mubuwag ka niya o dili? Dili. Nya nganong magsige pa man tagpangandoy anang divorce. Ayaw, puy ang imong pagka-asawa. Ayaw na pagsigon ako naglain. Ang imong pagkabana puy tinuod bang ka? Unyag nagpuyo-puyo mo, nya nag-away mo, angayan ba mong mag-uli? Angayan? Isip ba na kunuhay asawa? Dili oy. Ayaw ipaglalaban ang dili kamatuoran. Mo na'y point diha. Ayaw, do not fight for what is lie, unsay bakak. Ang atong panghingusgan mao ang kamatuoran. Mo na gipakamatyan ni Santo Tomas ang kamatuoran mahitungod ni Kristo. Pakamati sad ang kamatuoran mahitungod sa imong pagkabana, mahitungod sa imong pagkaasawa, sa imong pagkainahan, pagkaamahan, o sa imong pagkaanak. Ako sad sa akong pagkapari. Ang inyo sang pagkaparisyoner, atong pakamatian, ang atong pagkasumusunod ni Kristo. Pero wa ganita way kasal, ayaw pagkamati kunuhay ang imong pagkaasawa kay empty man na siya. Wa may kasal, pakasal usa sa simbahan. Kay dili pa na angayan nga imong antuson. Ingka naa may mga anak, Father, antusa ang imong pagkainahan ngadto sa imong mga anak. Ayaw antusa ang imong kunuhayng pagkaasawa ngadto sa imong bana nga puyo-puyo raman di ay mo. Antusa hinoon ang pagbiya niya. Antusa ang inyong pagbuwag usa kay dili pa man mo angayan magtipon nya magpakasal dayon kay nahigugma magyug ka mos usag-usa inig humagkasal diha pagpakamatay na mo aron dili na mabungkag ang maong union. Kana siya mo importante kaayo nga atong puy-an. Mo na diri sa atong tubag sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isang yaw ang maayong balita. Ug unsay may maayong balita, ang kamatuoran about ni Kristo. Manindog ta.